Boss. Oy, bossing. May adlaw dia. Oh, may adlaw. Abre ang laaganan dire. Karon, close na ron boss kay Domingo. Pastilan. Close di ay. Close ron, close. Away sa bugo. Mula agong tako. Balik lang Lunes. Sige. Ha? Kuha sa uban. Balik sa iyo ha kay mula ako. O Lunes bon. Sige bossing, sige bossing. Guys, maka-change profile na ko silpi. Ay. Asam tus utip oy. Utip. Asam to naglaag bata oy. Asam ka naglag tip. Ay, naragoy gato silingan yoy. Siglag tip kay dako na kay ka tabangi pagod dire sa tuwang mga trabahoon. Kasi trabaho na ko ron niya. Wala yung sukubantayan ng laganan bi kinapo kilakaw. Dili lang ka tiba bantayin. Sige, paabot lang dia. Induta sa view diri da bulag oy. Naragoy, nay kalaagan diri koy. Balita na ko murag naag yun. Na, ayos nang layo-layo ko ya. Ay sa naglayo. Muna kaon pa. Day tayo, tignan mo lang. Awa din nakakalaag. Laag ko pero kanang dudol lang sa dunta. Sige, ngita lang tagdol-dol. Hala, nailaaganan. Diya kay dool ra. Dili na kita mamaktas. Iya, namoy pang entrance. Ay, ikaw ni bahala dahil mulag. Bitaw, ikaw na ni bahala di aki. Nangita bitaw kag dol-dol ra. Sige, pibahas niyo. Tara. Laganan ni diri doy. Oo, gol, laaganan. Bang, ti angkol bay guwangan na din mo eh. Buwang sa mong mata. Gapon patakara ka kulangkol. Wa pakita na to buwang ngipon. Bata pa ko ba? Ano, mo may bata? Bata, nga 18 naman ko. Unsa man, manulod mo diri? Alam. Bukod sa man diri. Musulod jud mi. Dadong, magpasulod ka. Oh, sige, sulod mo ito ko. Ang talagan dito yoy. Papo kay view diri koy. Wapo ni diri ba? Ano po balik dito? Koy, layo patakoy. Ay sige reklamo dia na mulag. Libre pa kay itong entrance. Reklamo pa jud ka. Ano, sige tara na, pasadul ra ba? Ikapay kayo. Ako yung presko na kayong hangin. Doon na kayo koy. Ayawasan ni oy. Yatis layo na kitang ginabtan ba? Ningaw man. Sirado man diri oh. Tanawa nakasulat. Tanawa. Ma'am, sir, balik lang mo Lunes kay Siradog Domingo. Ha? Yatis mundo ka apoy na kay ko. Na! Unsaan man natin ni Rutoy? Mamalik ka, tara. Tara ta, manguli ka nga! Asa mo? Tara ta, manguli ka nga! Maway sa tayo ka apoy na kay mo. Ano na, nagsinig lang mo din ako!